Saan mo? Nasindahan. Balikan ka, paling pinado. Palit mo pa. Ban. Bukan mo. Dugay lagi ka. Dugay ka. Dakpal ko eh. Ano naman? Wala kay lisensya. Daman. Oh. Registro. Na. Wala kay quarantine pass. Oy, daro. Oh, nagdakpan na ka. Huwag na masulti ka. Dam na bagong balaod ron. Dakpal nga po ko eh. Nadaan sa man. Bawal mo gawas ang mga gwapo. Bapo di ka!